Dinhi sa dakong simbahan sa Binuwangan, Misamis Oriental, adunay isa ka tubod nga gihimong swimming pool. Kay matod palagi sa mga residente dire, kaning tubod nga nahimo gituuhang makatambal kung maligo ka dire. Ug makita sad nimo daghan kayong nangaligo. Ug kay kani nga tubig makatambal daw kuno. Mao nang wala koy pagduha-duha nga paghapit dire, bisag gikan ko sa Cagayan de Oro para sad mga sayod ang uban. Kabi natong nay mga balatian, pwede jud mo maligo dire ug matambalan kung unsa manggali balatian nimo karon basin makatabang ni sa imo. Hilabihan na sa mga taong hilig sa pagtuo. Kung wa pa mo mga sayod, anhi na mo dire sa dakong simbahan sa Binuwangan, Misamis Oriental. Kung na kay balatian karon unya hilig ka sa pagtuo, pwede ka mo testing dire ligo basin di ay wala may mawala kung atong sulayan basta dako lang tagpagsalig sa Ginoo. Ug aron sa kasayuran sa tanan di ni basta-basta nga tubod, oy grabe ka hinlo ug atimado jud kaayo ni siya. Kaya ako mismo nakasaksi sa pila ka tuig namong balik-balik og simba dire. Makaingon jud ko nga atimado ug hinlo ug dako kay kabaghuan ug nisamot kanindot ug nidako ang simbahan. Manang bag-o pa ka sa kong vlog, palihog na lang kog follow sa Job and the Vlogs para daghang pa kang laag makita si wala sa imong kabisi, makakita po ka sa mga nindot mga talan-awon nga sama ani. Ug palihog na lang kog share sa atong video kay mao lagi na atong ipakita kung unsa jud kanindot ang kinaiyahan nga gibuhat sa Ginoo. Ug nangailangan og panambal basin di ay kumani sila diri mura ni makatambal sa ila. Daghang salamat.